Padayag sa Dios hubad sa sinulat nga dili mabasa na July 16, 2011. 2007 sa tuig 2007 mao ang akong pagsugo kaninyo pag-adto sa Tambolol. Kini tuig sa pagtuo sa akong mga katawhan. Tapos niini nga tuig, tapos usab ang ilang pagtuo nga kamo akong gisugo. Sa maong tuig 2008 ang mga pinili nga akong gisugo sa dako kaayo misyon nagaanam ug kawala ang mga tawo nga akong mga pinili. Ako gisakitan sa ilang pagkawala tungod kay sila wala motuo kanako nga maoy nagsugo kaninyo. Tuig sa akong kasubo ug sa akong mga pag-antos ang 12 nawala, ang siyam asa na sila. Gipangita ko sila kay ang tibuok kabuhatan akong gihigugma. Gipangita ko ang ilang gugma kanako. Sila akong mga pinili apan sila nagdumili sa ilang pagkapinili. Kini tuig sa akong pagtan-aw ang 12 nawala, ang napulo takip ang akong mga katawhan nawala usab. Dili na sila motuo kanako. Ang Dios nagsugo kaninyo ang kining akong gisugo kaninyo alang sa tanan kong mga katawhan. Gitan-aw ko ang tanan ug sila akong nakita nga nawala ang ilang pagtuo kanako tungod sa kadugay. Nawala ang ilang pagtuo kanako tungod sa kadugay nga wala pa nako ihatag ang mga bahandi. Ilang gitan-aw bahandi ra, dili ako. Ang Dios nga mo'y nagsugo kaninyo. Kung ako pa ang ilang gitan-aw, magapabilin ang ilang pagtuo kaninyo nga ako ang Dios ang nagsugo kaninyo. Sila sa sinugdan nagatuo kaninyo kaya ang ilang pagtuo natumong ra sa mga bulawan nga akong isugo kaninyo nga inyong pagabuhaon apan kay wala pa nakuha ang pagkaron sila dili motuo kaninyo nga ako ang Dios nagsugo kaninyo. Wala sila motuo kaninyo nga ako ang Dios nga labing gamhanan sa tanan. Mao ang nagsugo kaninyo. Ang ilang pagtuo nga nawala pabalikon ko. Ang ilang pagtuo kanako sa akong pagpabalik, sa ilang pagtuo kanako akurogon ko silang tanan aron sila makaila nga ako ang Dios nga makagahom sa tanan. Nadungog ko ang inyong mga pag-agulo. Nakita ko ang inyong mga pag-antos. Ako ang Diyos, tungog, ihining tanan, ang nakita sa inyong pag-antos. Ako ang Diyos na luoy pag-ayo kaninyo. Dili makawang ang inyong mga pag-antos o pagtuman sa tanan kong mga sugo. Ako nang ibutang sa inyong mga dapa ang mga panalangin na wala na inyo pang